May hapon, mga igsuon, piyesta karon sa Sacred Heart of Jesus. Di ako'y upat ka baraha, dili ko mag-magic. Upat ka baraha sa hari. Ang una, King of Clubs. Kanang club bunal, instrumento aron makasakit sa uban. Dili King of Clubs si Jesus, kay wala siya mianhe aron magdalag kagubot, kundili kalinaw. So mga igsuon, undangon nato ang pagdaog-daog ug pagpasakit, pagpaubos sa laing tao. Okay? Ikaduha, King of Spades. Kanang spade pala, mukalot ug yuta sa grave or lubnganan, so hugaw. Dili King of Spades si Jesus, kay wala siya mianhi aron himuon tang hugaw, kundili aron limpyuhan ta sa tanan nga nakapahugaw nato. So mga igsuon, undangon sab nato ang mga libak ug chismis aron lang dauton ang kinabuhi sa uban. Okay? Ang ikatulo, King of Diamonds. Mahal kaini nga bato. Ang mga sikat ug mga dato ray makaangkon ani. So dili King of Diamonds si Jesus, kay mianhi siya nga nagpakapobre aron tudluan ta unsaon paghatag. Dili ta dapat magdinalo. Ayaw tuguti ang imong kwarta nga makatabon hinuon nimo sa imong pagpaningkamot nga mahimong buutan nga Kristiyano. Okay? So kay di man sa aning tulo, ang atong Ginoo King of Hearts, kay nianhi siya aron higugmaon ta. Diri sa ebanghelyo, nganong gigamit man niya nga imahe ang usa ka shepherd. Kay kanang shepherd nakaila na sa matag usa sa iyang mga karnero. Og matag gabi diha sa tangkal, diha siya matulog sa purtahan. Kay ang gusto niyang isulti sa mga bangis nga hayop, kan asa kog una ay ninyo makaon ang akong mga karnero. Dayon, willing siya mubiya sa 99 ka karnerong buutan aron lang pangitaon ang usa nga nahisalaag. Divine mercy. Mga igsuon, bisag gahi tag-ulo, wala gid siya mitagam nato. Pagkanindot. Salamat kaayo, Sacred Heart of Jesus, King of Hearts. God bless!